Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod sa sagunsong bayolenteng insidente sa sulod o gawa sa pipila ka eskwelahan sa nasod, mas gipakusgan sa kapulisan sa Davao Region ang police visibility ug pagpatrolya aron magpabiling luwas ka lugar ang mga eskwelahan sa rehiyon. Balitang hatod ni Argil Relator. Una ang insidenteng pagpamusil sulod sa usa ka eskwelahan sa Tacloban City. Sunod-sunod nga mga insidente ang nahitabo sa gawas o sulod sa eskwelahan sa nasod. Sa Cavite, dunasay nahitabo nga duha ka managlahing insidente sa pagpanunggab sulod sa classroom sa duha ka eskwelahan. Sa usa ka private school, 7 ka grade 5 students ang nasamdan. Samtang sa Cavite National High School, misangko sa pagpanunggab sa usa ka estudyante ang daanan nila nga bangi sa iyang kaeskwela. Sumala sa usa ka psychologist, makaalarma ang sunod-sunod nga mga hitabo. Busa, gikinahanglan gayud og saktong giya ang mga kabataan sa kung unsa man ang ilang makita o matanawan nga mga insidente. Siyempre, mabalitaan man sa mga tao kung baga mo create na siya certain suggestibility ba. And kung dili magtiyahan ang estudyante, pwede yun ang mabuhat sa estudyante nga nagka-idea bitaw. Sanglit saga nagagamit og social media ang mga kabataan. Mamahimo sab nga makita ang primary indicator o mamonitor kung unsa ang dagan sa panghuna-una pinaagi sa mga social media activity. Kinsa man ang pinaka-expose ana, dili man ang teachers, kaya di na lang monitor sa kadagang estudyante. Pero ang ilang mga classmate, ang ilang mga peers mo ay makakita. So ang mga peers mo itong i-encourage na po nga naabito sa certain nga responsibility. Ang kapulisan sa Davao Region, gimanduan nga pahugtan ang police visibility o pakig-alayon sa stakeholders aron masiguro nga magpabiling luwas ang mga estudyante sa sulod o gawas sa eskwelahan. Ang pinaka-basic jud labi na tong sa mga eskwelahan nga na ay mga gwardya, check jud ng mga bag no nga walay dala na mga hinagiban ang mga bata, and of course sa mga estudyante kung kamo na bully, pwede man jud mo ayaw mo kahadlok na muduol sa inyong mga maestra o sa inyong mga ginikanan na isumbong dayon. Gawas sa pagpatrolya, lagip sa lakang sa kapulisan ang pagpahigayon og advocacy campaigns. Daghang taga-advocacy sulod sa eskwela, no, gina-request nato especially sa mga public schools. Aduna ta ginahimo nga symposium. Also we encourage the school na mag-tighten sila sa ilang security measures, no. Siguro ilang i-control ang ilang mga entries o exit points, no. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.